halfway to the last part. Nagdamgo ka lang sa manta. Murag wa ko magdamgo, ma. Murag tinuod ang tanan. Clark! Clark! Diyos ko. Yawas, animal! Aron dili ko idritso pagtumong kanimo ang sunod kong pagkablit nining pistola! Dasmagan ko siya! Hot! Animal, ito kong gilayog. Buhi, kining pistola! Sakit sa kong kuto-kuto. Sakit? Sakit ka di ay? Wap! Salamat, Clark. Kay gihatod mo gyud ang imong kaugalingon din eh. Ugwa mo ako hagua pa! Naibaw ka pa. Kung unsa ang kadaot nga imong nahimo sa imong pag-abot nining isla. Giguba mo ang tanan alang ako. Ug buot mo pang ilugon kanako ang akong kugma ug kinabuhi ni mao si Sofia Alexandra. Mao nga kinahanglan mapatay ko ikaw, Clark. Kay babag ka sa akong kalipay! Sa mong kalipay ni Sofia Alexandra! Wa ka masayod niya ng imong gipanulti, Dr. Moon! Hilom! Maong pag-ampo na lang sa imong giilang Diyos. Kay patyon ko na ikaw karon. Ihalad aron di ay dili karon aron. Asa man ka, Jin? Dili ka tigas? Dili ko. Ko na ikaw karon. Ilang Diyos. Kay maong pag-ampo na lang sa imong giilang Diyos. Kay patyon ko na ikaw aron ihalad ang imong kasing-kasing kang Satanas. Aron mabuhi pagbalik si Sofia Alexandra. Nga gibawian na usab ni Satanas sa iya kinabuhi. Kinip! Sofia Alexandra, buhi ka! Ikaw ang angay mamatay, Ramon! Buhi ko, Marco, buhi ko. Ayaw, Marco, ayaw. Ayaw ko. Ito na kong imong kasing-kasing. Sofia! Marco! Unsa kining ibuhang gibuhat na ako. Sofia. Patay na si Ramon. Juan Carlos. Ug wa na'y makapapag sa atong kukma. Hangtod sa hangtod. Wa na. Nga ni Iko. Ay, ginoo ko, G. Icho. Kasakit sa kong liog. Pati yung kong Glen. Tunggap kun himo. Kainit. Iganag sa din ako. Mangtas ang kainit. Krusipiho ka na nakikitulog sa mong buko-buko, Mangtas! Ni
pagyod ang pagyakay! Ibuhat muna ako. Juan Carlos. Ang saman. Ini. Dili ako si Juan Carlos. Ako si Clark. Og sangan sa buhi nga Dios. Sangan ni Ginoong Jesucristo. Kining holy water o bintita. Mo'y hingpit mo tapos kanimo Mangtas. Kalikuan ko ikaw nini. Diyos ko. Nasunog siya. Grabe ang import ko. Sa masyado na. Karon mga igsoon, hingpit na gayod nga maangkon sa tibuok isla Pangandaman ang matuod nga kalinaw nga sud sa dugay ng panahon. Kining maong isla na putos sa pagpatay ug kahadlok. Sa patay. Sa Dili siya. patay. Nadungog to yung karong Dili siya. Ano ko lang may istorya lagi. Dili. Ikater. Pagpamatay siguro, pre, no? Istorya lang may blog ni istorya lang. Sa pagpatay ug kahadlok. Filter. Pagpamatay. Yara. Namisa. Sa patay. Kami may istorya ba? Kami yung amat. No. Kami may mga naoray. Mabuhi man. Yan na. Kami kinulong ko sa istorya. Kami ako gara magmisa. So, som siya. Som na. Pwede i-filter na. Pangandaman ang matuod nga kalinaw nga sud sa dugay ng panahon. Magyaw-yaw mo pre. Filter lang niya. Filter magyaw-yaw mo dito siya. On. On. Lugar na siya, nagkuhan siya, microphone. Filter ka dito, pre. Yo. Kay magyaw-yaw mo dito siya. Okay, naaman sila sa dool. Wow. Yayaw-yaw pare. Wa sa minang misa. Yayaw-yaw ila. Tabi sa sila gila. Ano yapo ba? Pahisan. Kamo magyapon to gatabi nga nag rosaryo. O ano ba? Nga omni sa mga badlungon gid sila. Mga badlo. Karon mga igsoon, hingpit na gayud nga maangkon sa tibuok isla Pangandaman ang matuod nga kalinaw nga sud sa dugay ng panahon. Kining maong isla na putos sa patay ug kahadlok. Gidungog sa Ginoo ang tanan Gidungog. Mabuon na sila. Sana. Dili na. patay ug kahadlok. Di pare. Gidungog sa Ginoo. Dungog. Kining maong isla na putos sa patay ug kahadlok. Gidungog sa Ginoo ang tanan ninyo mga pangaliya kaniya. O gipatigbabaw gayud niya ang katarong pinaagi sa iyang gugma kaninyo nga way kinutuban. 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 Di ay. Salit B, kinutuan. Nga way kinutuban. Kung pinaagi sa iyang gugma. Kinutuan. Tigbabaw gayud niya ang katarong pinaagi sa iyang gugma kaninyo Diba kamay? nga way kinutuban ug katapusan. Gidungog sa Ginoo ang tanan ninyo mga pangaliya kaniya. O gipatigbabaw gayud niya ang katarong pinagi sa iyang gugma kaninyo nga way kinutuban. Mabuhay si Padre Rile! Mabuhay po si Clark! Mabuhay! Kinsa ba itong inyong mabuhi ini? Inyo naman gihurot? Kinsa man? Away, klaro ni. Ikaw, yun. Ay mo. Pabastos ka habang. Inyo naman gihurot? Ikapalipot. Itong inyong mabuhi ini? Inyo naman gihurot? Ikaw, yun, bulhog. Ay, bisakin sa dalag. Aw, sige. Mabuhi ang tanang nangamatay! Samantha ko ay.
Mao na kining hikayo na ang tugay ko ng gikabalak ang moapot. Nga hingpit ka nang mubiha din sa isla Pangandaman, Clark. Hindi kasubok ko sa pero kinahanglan na ko mabalik sa among dapit. Tungod kay may nagpaabot na ko ngadto. Nga nung nagkita pa man ta, Clark.